Niadto lang adlaw sa Huwebes, Agosto 24, tuig 2023, mukabat sa 96 ka mga skills trainees ang migradwar sa gipahigayon nga commencement exercises alang sa second trimester batch Technical Vocational Education Training (CONTIVET) sa Department of Manpower Development and Placement sa Social Hall Legislative Building. Lakip sa mga vocational courses nga ilang gieskulahan sulod sa 4 ka buwan, mao ang computer system servicing, automotive servicing, electrical installation and maintenance ug domestic rack servicing. Usa sa malampusong migradwar mao ang 64 anyos nga si Porfirio Espinar II. Kinsa mao ang pinakatiguwa nga trainee nga ni-graduate sa vocational course nga domestic refrigeration and air condition servicing. Matud ni Espinar, dili babag ang iyang pangidaron arong makakat-on pa og mga bag-ong skills nga mamahimo niyang magamit pag-abot sa panahon. Kita nga mga olds, kinahanglan dita mo stop og kanang tuon. Nga naman, ma-Alzheimer ta og maundang ta kanang tuon. At least, continue, ta bahala na. Katamang mga po ni sa skill na to. Oh. At least, bisag kanang wartay buhaton pala, at least ma-enjoy ta mong gawas. So, encourage na to mga senior diha nga, oy, panguan mo din mag-eskwela mo din sa kuan. Dmdp, kaya ron, madugang ang ninyong skills. Matod ni Dmdp Head, Engineer Suzanne Ordosa, walay age limit sa kung kinsa man ang gusto nga mopa-enroll sa ilang mga skills training program. Busa gidasig niya ang uban nga mopa-enroll ug mosalmot sa ilang mga programa. Walay restriction, walay limit for as long as bisag kinsa ang gustong madungagan ang iyang kahibalo, ato nang gi-welcome kay mao man ay programa sa atong government nga atong tagag equal opportunities. Gipahibaw sab ni Ordosa, laing batch na sab ang mopaubo sa skills training nga magsugod karong Setyembre hangtod Disyembre ug abli pa ang enrollment. Mobisita lamang sa buhutan sa DMDP nga naa mahimutang sa Ramos Market aron magpa-enroll. Og niadto lang Biyernes sa Agosto 25, isip kabahin sa pagsaulog sa National Technical Vocational Day, ang DMDP in partnership with TESDA adunay paghimuan nga local job fair o gitawag sa TESDA nga World Cafe of Opportunities nga gipahigayon sa Atrium Robinsons Mall. This is a jobs bridging opportunity where ang ato ang mga techbook graduates dili ang kay ato apil ang mga kanang sa TESDA nga mga training institutions are encouraged to go there tomorrow nya na ate 22 ka companies with more than 3,000 job vacancies. Ang atong priority industries are construction, manufacturing, IT, BPM ug tourism industry. Suportado sa lokal nga panggamhanan, labi na sa konseho ang tanang programa sa DMDP. Labi pa kay sagad sa ilang mga programa, in demand kaayo karon sa gawas sa nasod. Kini ang balita. Maria Cheris Baino Pineda, Cebu City News.